Among silingan nga buang sa tanong kiganahan, adtos kabukiran mangita sa kalasangan. Ang uban magsyagit-syagit ug makita nindot nga halaman, iya-iya na lang ug bit-bit ang tanong nga ilang ganahan. Manghakot og lapok mupalit dayog kaang mauni resulta sa way trabaho. Ang uban luoy kay gikawatan, mahalon nga tanom ang gitripan. Gikawatan basta daay ganahan, ug sa oras nga gabi ang tripan. Giapil ang lapok hasta pod ang kaang, way puangon mong mga tawhana mo tagsa-tagsa. Di na gyud mabalik ang milaluni ug ang kubra, hasta pod ang atong tricolor cardinal edukasya. Gabi-gabi ug ang mayana naapil ang palmira, gibasa pa jud og tubig gipanglarot tagsa-tagsa. Mupalit dayog kaang ibaligya sa merkado, muabot ra ang gaba diha ninyo. Ang uban luoy kay gikawatan, mahalon nga tanom ang gitripan. Gikawatan basta daay ganahan, sa oras nga gabi ang tripan. Giapil ang lapok hasta pod ang kaang, way puangon mong mga tawhana mo tagsa-tagsa. Ang uban luoy kay gikawatan, mahalon nga tanom ang gitripan. Gikawatan basta daay ganahan, ug sa oras nga gabi ang tripan. Giapil ang lapok hasta pod ang kaang, way puangon mong mga tawhana mo. Ang uban luoy kay gikawatan, mahalon nga tanom ang gitripan. Gikawatan basta daay ganahan, ug sa oras nga gabi ang tripan. Giapil ang lapok hasta pod ang kaang, way puangon mong mga tawhana mo tagsa-tagsa, tagsa-tagsa.